Ani akaron kami magasun-ong niining 25 ka mga hamiling kalang kadawat ni Kristo nga ilang personal luwas pagis santos nga baptismo. O Dios, hinawon ka nga imong gahom karon, imo ipakita sa tagsa-tagsa ka mga tawo ani karon o Dios nga niini nga nag-abot sa mga igdulungog niining mga kandidato karon. Hinawon ta kini inaagayon masilsil sa iyang panahona. Mag-imbita sila ng kasing-kasing ang imo nga pulong samtang sila Diyos magadawat ni Kristo nga personal luluwas. Nga sa ini atak na ang mga pangamuyok ang imuha ang proteksyon ng mga angkon palayo Diyos sa imuha ni Satanas paagi nga siya Diyos magahimo sa mga tutang nga kining mga kandidato sa Kristo malangan o dili sila Diyos dayon sila ng pagdawat ni Kristo ngayon sa mga luwas. Ako lang yung pangamuyo, imo din sila pagbantayan ng Diyos, imo pagpanalangin sila, kung hinagutan ang manulugna karon mao kayo ang magandiro kanamo sa tagang kinibubuhaton ang sagrado nga bautismo. Amo kinibinalangog sa mga tina ng Diyos sa ngalan ni Jesus sa mga luwas. Amen. Pastor. Amen. Okay. Ako, Kristo, tungkol sa iyong desisyon na nakuunawat kaniyang iyong personal ng luwas na natin sa bautismo o magabagko kamo sa iyong pinabuhigigan karon hangtod na sa pagpalig ni Kristo. Kami nga mga ministro, magabautismo kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sige po, sir. So, kay Kristo, hindi hapon kamadawat sa usa ka sagrado nga bautiso pagi nga inawat si Kristo nga personal luwas tungod imo ni panuan nga kaniya matanggon ka kabuhing away katapusan. Mao dinhi ako mismo sa pagbalit na kabautiso kanimo sa ngalan sa Dios Mahal, sa Dios na Anak, sa Dios ni Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo sa imong pagkabatan-on, Imo naangpan ang kamatuoran o kini imong gidawat sa imong kabuhi ngandang ikaw magapagpo sa imong kabuhi hasta sa pagbalik ni Kristo. Mao dinhi akong ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo sa imong pagkabatan-on ang imong kasing-kasing napunan sa dakong kagugma tungod imo naangkon ang kabaturan. Kung paagi dinhi akong ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Amen.
Igsoon kay Kristo, meaning nga kapunanon, nagigarihan sa langit, malipayon. Nga po yasod ko, nga usa ka, niling 25, kang mga amiling kanal, kadawat kay Kristo, nga inyong personal luluwas, paagi si Santos Lubautiso. Kung ang ministro sa may malita, magkabautiso ka nimo sa ngalan sa Diyos na mahal, sa Diyos nga anak, at sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo, sa imong pagkabatanon, hindi kahapon ang ibuhang at kabuhi mo kayo gitugyan kay Kristo, tungod imo gihigugma kay Kristo paagi sa pagdawat kaniya, hindi nga santos sa bautiso. Kung ministro sa may balita, magbautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga mahal, sa Diyos nga anak, at sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo, dili kapunanon, uyog sa imuhang mag-igsuunan, amo gina pasalamatan nga ikaw usa sa mga nagadawat kay Kristo nga imong personal luluwas. Ikaw ni kibalo sa matuoran, paagi nga ikaw nakabati ini. Ako nga ministro sa may balita, nakabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos na mahal, sa Diyos nga anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon, dili nga kapunanon, malipayon ang imo mga igsuunan. Ikaw usa nining mga kandidato karon sa Santos Lubautiso magadawat kay Kristo nga ilang personal magluwas. Ikaw magabiya sa imuhang nakaraan nga kabuhi, magapangko diha kay Kristo. Tungod dinhi ako ang ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga mahal, sa Diyos nga anak, sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon, hindi nga hapon, ang gigarihan sa langit, malipayon, sa pagsudong, sa ikaw, ang magadawat kay Kristo ng ibang personal luluwas. Ikaw nakadawat sa mensahe, paagi, sa imuhang inibaluan sa Biblia. Tungod ini ako ng ministro sa may malita, pagkabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos na mahal, sa Diyos nga anak, at sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon, sa imo nga kahubin, ang imo kasing-kasing nga punan sa dako nga gugma diha kay Kristo. Imo na ang ang kamatuoran, agi ikaw nakabating ini. Mangod nini ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga mahal, sa Diyos nga anak, at sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon ko kay Kristo, dili nga hapon, apunan ikaw sa dako nga gugma, tungod imo pagadawaton si Kristo nga imong personal luluwas paagi nga Santos Lubautiso. Gabiya ikaw sa imong karaan nga kabuhi, kahuas nini nga tubig nga bangko diha kay Kristo. Tungod ini ako nga ministro sa may balita,
magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo, sa imong kakahubin, imong kasabtan ang tulong sa Dios, ug imong kining pinadawat sa tibok mong kabuhi. Ikaw magasunod siya magkasukuan. Hantod gayud ang pagbantay sa adlaw ug pahuway nga mao ang Sabado. Ako ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon ko kay Kristo ang imo kasing-kasing kapunan sa dako nga paghigugma tungod sa imo nanadawat nga kabatuoran ug kini imuha nga ginakabuhi hangtod gayud sa pagbalik ni Kristo nini nga kalibutan. Tungod ini ang mga ministro sa may balita magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon ko kay Kristo nini kahapon, kalipayon at higarian sa langit o sa kanini ang mga panisingko, ang mga milig kalag na dawat kay Kristo nga imong personal luluwas. Imong pagabiyaan ang imong karaan ng kabuhi o pagabangko diha ikaw sa kabuhi ni Kristo. Ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo, nining hapon ang imong kasing-kasing napunan sa dakong kapaghigugma. Tungod din ang paghigugma, ito pagadawaton si Kristo nga imong personal luwas pagi sa Santos nga bautiso. Ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo nining hapon, malipayon ang imo mga igsuunan. Ikaw magadawat kay Kristo nga imong personal luwas paagi sa Santos sa bautiso. Imo pagabiyaan ang imo karaan nga kabuhi o niini nga tubig ikalubong ang imo mga sala sa pagbutwat nimo anak ka na sa kabuhi diha kay Kristo. Ang ministro sa may balita magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Mahal, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo, malipayon ang imong panimalay, kay imong pagadawaton si Kristo nga imong personal luwas, nga pinagayod ang Diyos nga naa sa langit. Imo ikabuhi
ang imuhan ay baluan, pagi, sa balaan ng kasulatan. Tungod ini, ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga Mahal, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsuon, nini nga hapon sa ikaw sa mga dawat kay Kristo, nga imong personal luwas pagi sa santos nga bautiso. Imo'y kabuhi, ang kabuhi nga ehemplo, ang magalakaw, kuyog ni Kristo nini nga kalibutan. O ikaw magasunod sa iyang mga kasubuan, ilabi na ang pag-igugma sa Diyos o pag-igugma sa imong isig katawo. Ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga Mahal, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsuon kay Kristo, ang imong kabuhi, imong itugyan, ini nga kapunanon. Imuha nga lipanuan, ang kamatuoran, nga diha lamang kay Kristo, ang imo mga sala maugasan, o ikaw makaangkon sa kabuhi o ay katapusan. Tungod ini akong ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga Mahal, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Holy God, this is my heart. Holy God, Holy God, Holy God, O Lord, just now. Igsoon kay Kristo, malipayon, ang ingarihan sa langit kuyog sa mga ngiles. Ang mga sudlog ng ining apunanon, ikaw kadawat kay Kristo nga imong personal luwas paging sa santos nga bautiso. Ako nga ministro sa may malita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga Mahal, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo nining hapon, ang imuha nga kabuhi imo gayon itugyan diha kay Kristo. Tungod ikaw magadawat kaniya pagi nini nga santos nga bautiso. Ug tungod ini ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga Mahal, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsoon kay Kristo, ang ingarian sa Diyos malipayon, nagdawat kanimo, ikaw, dini nga kapunanon, usa sa mga 25 kang hamiling kalag, mga dawat kay Kristo ngayon na personal luwas pagi sa santos nga bautiso. Magabiya ikaw sa imong karaan nga kabuhi, bagpo diha sa kabuhi ni Kristo. Ug ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Diyos nga Mahal, sa Diyos nga Anak, ug sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Igsuon ko diha kay Kristo, ang imong kabuhi, imong gitugyan, ining kapunanon,
tungod ikaw magadawat kay Kristo nga imong personal luwas pagig santos nga bautiso, magasunod ikaw sa iyaha makasuguan, magasunod ikaw sa iyaha nga pulong, tuyok man sa paghimo sa maayo niini nga kalibutan. Ako nga ministro sa may balita, magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Dili nga kapunanon igsoon ang imuha nga paghigugma kay Kristo dako kayo tungod imo pagadawaton siya nga imong personal luwas pagi niini nga santos nga bautiso. Imo pagabayaan ang imuha karaan nga kabuhi o paghawas nimo niini nga tubig ikaw bag-o diha kay Kristo. Ako nga ministro sa may balita magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. So kay Kristo ang imuha nga gugma labihan kadako tungod imo ginadawat si Kristo nga imong personal luwas pagi sa santos nga bautiso nining kapunanon. Ang bag-o ang imong kabuhi diha kay Kristo. Imo pagabayaan ang imong karaan kabuhi o diha kay Kristo magalakaw ikaw sa usa ka kabuhi nga nayon sa kamatuoran. Ako nga ministro sa may balita magabautiso kanimo sa ngalan sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Kami nga mga ministros maing balita magapataas kami sa amo nga mga kamot ilanan sa kamot ni Ginoong Hesus nga magagiya kanila bisan pa sa mga pagsulay, mga hagit, mga problema sa unahan. Ikaw magalig-on sa ilang pagtuo, magalig-on ikaw sa ilang pagsalig kanimo. Ginoong Dios, salamat ng ila mga pangalan masulat diya sa libros kinabuhi aron sa imo nga pagpadayag usa sila makaplagan nga ngayan nga magapuyo dito sa langit kauban sa ilang tibuok panimalay kauban namong tanan magkinabuhi kami nga wala nay katapusan. Salamat nga imong gidawat ang among pag-ampo. Salamat sa imong bendisyon. Salamat nga ikaw nagapasaylo sa among mga sala kaya mo kinigitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amo nga manluwas. Amen. Order Freedom Love. Siguro magtayo mo gabok. Sige. Okay, so congratulations sa ato nga mga bago na bautismuhan. So welcome to the Seventh-day Adventist Church, no? So ato abi-abihon mga kaigsunan, mga musta kita gikan diri. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join here, sweet Jesus, as we travel this on. For I'm part of the family of God. You notice we say brother and sister around here. It's because we're a family and this is our here. And on this hard day, we all share the tears and rejoice in His victory.
His family so dear. I'm so glad I'm a part of a family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join tears with Jesus as we travel this song. For I'm part of the family of God. From the Lord of an orphanage to the house of the King. No longer an outcast, a new song I sing. Rise and generations, from the weak to the strong. I am nothing to be here, but praise God I belong. I'm so glad I'm a part of a family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join ears with Jesus as we travel this earth. For I'm a part of the family of God. I'm so glad I'm a part of a family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join tears with Jesus as we travel this earth. For I'm a part of the family of God. Of a family of Happy day. Dapat. Isa po na ito. Isa na, happy day. And my God, with His glory, I rejoice until its raptures all abroad. Happy day, when Jesus washed my sins away. He taught me how to watch and pray, and live rejoicing every day. Happy day, when Jesus washed my sins away. I am the Lord and He is mine. And I follow
sins away. Divided heart, fix on this blissful centerest. Here have I found a nobler part, where heavenly pleasures fill my breast. Happy day, when Jesus washed my sins away. He taught me how to wash and pray, and live rejoicing every day. Happy day, when Jesus washed my sins away. Heaven now is truly found, that pouring youth shall daily hear, till his life's latest hour I bow, and bless in death a bond so dear. Happy day, when Jesus washed my sins away. He taught me how to watch and pray, and live rejoicing every day. Happy day, when Jesus washed my sins away. Music na lang. Music na lang. Ang bato, nahing gulawan.